Handumanan sa taawit. Ano ba daw siyang kaagikayon? Mo kining usa ka babay nga taga Surigao City. Ang atong matatampo nagasingan nga Vanessa. Kabatisan na himo pinaskuhan ko alang sa maabot ka Pasko. Ang panagbuwag na mo ni Roy. Naghilak ka na, sad. Di ba nagsulti naman ta nga iko na sa imong paghilak? Ma, dili ko nagtuyuon nga mo ang akong luha. Gustuhon ko mangpugan ang akong kaugalingon. Unang Pasko ron, gawa na Miss Roy. Anak, minyo na siya. O kinahanglan ka nang move on. Ma, pugos lang siya nakasal itong babayhana, ma. Gitinta lang itong babayhana si Roy. Pero nagpatintal sad siya. Kung ligon pa yun unta siya sa inyong relasyon. Bisag sukaran pa siya. Dili yun siya mukaon. Kana kay ni kaon. Nakauyon sad siya. Sorry ha. Sorry kung medyo sakit ang akong gisulti. Pero mao ka na'y kamatuoran. Ma, Sige na, pangandam na. Moabot na rong taon-taon si Ninang ni mo, Flor. Mobakasyon din sa ato. karon ba da ito? Oh, nalimot ka na lang. Kay nagsige ka naman lang og sente. Sige na, pangandam na diha. Kay naluto ko na ng tanang putahe alang sa panihapon. Og, tabangin na unya us pag-sit up sa table. Tingaling mo abot na unya sila ini kung manong kaliko. Uy, kadagan pa si mong giluto, ninit. Ay, natural. Espesyal gud ang ato mga bisita gikan sa Cebu. Kinahanglan nga espesyal usab ang atong mga putahe. Anda na sa bagilang gabay tunon nga kwarto. Magdugay ba din sila din eh? Mapa, okay na ng table ha? Uy, may taksi lang ni Hunong sa tungod. Sila na ron. Si Ninang Flor nimo og si Billy ang niabot. Oy, BFF, kumusta? Ikaw maoy kumusta? Gimingaw na kayo ko nimo. Welcome to our humble home. Hi, Tita. Oh, oy Billy, maayo kay nakuyog kagin mama nimo sa pagbakasyon din sa Surigao. Nalipay kay ko, Tita. Uy, hain naman tuod to si Vanessa. Kalit man lang nawa. Ni anak ko ma. Oy, Iha, nice to see you. Ninang, Hi, Vanessa. Hello, Billy. andam na ang lamisa. Mga una ta. Mao ba, BFF? Nindot kay si Mama o imong mama, no? Strong kayo ang friendship. Bisag miles away. Pasensya ka na, ha? Naitsupira ka hinuon sa imong kwarto. Kay ako mo'y gipagamit ni Tita temporarily. Kay kamo na lang si Mama ang mo-occupy sa ilang room nga inyo untang giandam sa bisita. Medyo dako ang maong room. Gusto sa duha o tulo ka tao. Unlike sa imong room nga for single regard. Nagtuumagod si Mama nga si Carla mo ikauban ni Tita pagbakasyon. Ikaw man di ay. Nalipay kay kung nakakuyog yun ni Mama din. I'm so happy na nakita na sa ta. And honestly, sa dihang nakasuod ko sa imong room, girly kayo. Na-impress kayo ko. Very neat and clean. Humot kayo. Isamot ang akong pagdaing niyo. Kuyugi si Billy sa pag-explore din sa Surigao, Vanessa. Kay lahi ang among tripping nga magkumare. Oh, okay nga naman di ay, Ma. Asa man di ay mo? Nganong dili mo naman lang iuban si Billy ninyo. Ay, ayaw na lang pagpangutana. Ay, nakapangandam na si Billy. Ala, sige, panlakaw na unya mo. Nice ang lugar, no? Nice breeze. So perfect sa mag-lovers. Nakahinumdum ka pa? Nga dong higayon nga kamo si Mama mo ang ibisita sa Cebu. We went out. Night clubbing with my friends. Ug
Managsama tayong nag-inom. And we kissed. Stop it. Managsama kita nakainom na itong higayon na. Yes, nakainom ka. Nakainom ko. Pero nagsigi og balik-balik sa akong panumduman. Ang kahumot sa imong gininawa. Ug ang katamis sa imong habil. Bastos ka? Bastos ka! I've been calling you. I've been texting you. I've been chatting you sa FB, sa Viber. I've been following you sa IG. But Dedma, ug mura ko mabuang nga nagunang na. Nga you are avoiding me. Tungod kay mo yung angay. May BF pa ko nitong higayon na. Huwag nakasahapon niya nga gitugutan kong ilaing lalaki nga nakahawak na ako. Kinahanglan ko na ikaw likayan. Single ka na karon, di ba? Nagpakisi kong muanhi din sa Surigao. Para makita ko na usab ikaw. I'm deeply in love with you. Sugta si Billy. You deserve to be happy. Buutan og nakaila kita sa pamilya ni Billy. Pa, Miyandig siya pagtuyo sa Surigao, kauban ni Ninang Nimo. Aron ka lang niya makita. Misulti siya kalakustanan, o nakadaig ko niya. Hatagi siya higayon, samtang dili pa uwahi ang tanan. babe, thank you for loving me. And thank you sa paghatag mo na ko gigayon. Ipakita ko nimo ang sincero kong pagmahal. Asawa ko na gid ikaw. Dili alisod mahalon. Buotan ka. O binangga kay ko nimo. Mao ka ni hinungdan nga. Nga nakat-un na usab ako sa pagmahal nimo. Ang mag-best friend nga si Mama o si Ninang Flor, giset up na dayming daan si Billy, tungod ra usab sa hangyo ni Billy ni Ninang to help him nga maduol ko niya. Hinuon, wa ako magmahay. Tungod kay I finally found the one. Nga nagmahal ka na akong tinuaray, o mahal ko na usab. Daghang salamat. More power sa RMN. Mao kita mga igalang kaagi ni Vanessa nga taga Surigao City. Ang mga kaagi kibatan og duwa sa radyo ni Miss Miraluna Tumulak kukapos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, Handimanan sa kaawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga, ipada sa Handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawit. Kumusta ka ninyong tanan nga maghatag ginabuhi niya ako sa gilanon? Ilabinan ka ninyo mga sukinti paminawan, nisikat na kayong handumanan sa kahawit. Ako si Enrique. Sa di ba nakusugdan sa pagsaysayik ni akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Dughang guba. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mangkining usa ka lalaki nga taga Lutak Naga City, Cebu. Ang ato patatampo nagdasingan nga Enrique. Nadog niya naman sad kuno ka. Mamisitag ako ni May, ma'am. Why may nga mo atubang nimo? Tungod kay wa mi makauyon nimo alang sa among anak. Oh, Karon-karon pa lang sultihan ta na ka. Nga buwag na mo sa akong anak. Ako na nakigbuwag nimo para sa akong anak.
Ma'am. Inom na sad. Pila na kagabi nga nagsigi ka lagi inom. Gusto lang ko malingaw pa. Wa ka na ganim katrabaho. Sige ka na lag-absent. Madugay ana. Magmata ka na lang unya ug usa ka buntag. Nga wa ka na day trabaho. Way bilin ako ang tanan pa. Kung nawa magdin ako si May. Nabuang ka na ba? Usa man. Mohonong pagtuyok nimo ang kalibutan kung mawa si May nimo. Oo. Oo. Nagkasabot ka pa. Si May ang akong kalibutan. May kinikikita ka na ako din sa Baywalk. Gitabangan ako sa akong ikagaw. Siya may nangitag rason ni Mama aron. Madako niya din sa pagpakikita mo. Ako may mayang ipag-ayon niya. Natabangan ko. Pwede mo ko na namang ilak. O sa kabalil nga, luhang nausik. Nanguminsasad ka daw. Mabot na tinuod. Gabaha ako luha. Binaril nga luha. Mahal ko nimo, di ba? Ikaw lang akong gimahal. Huwag mahimong mahalon. Kana. Kana nga saan. Mor ginagihiman ako sa diganan. Gihiman akong kusog. Ano magpagkabuhi pa? Ayaw pagsulti, anak ko. Mamatay ka kung kumawa ka na ako. Ricky, Dili na magbuwag ha. Bahalag tayong sarta magkita. Kada magkahigayon ka. Di lang kita magbuwag ha. dili ta magbuwag. Isaad ko na nimo. Nen, nari kong suwat para kang May, oh. Sige, ako ning ihatag niya. Salamat kay ha. Isabon ko rin dako kayong utang kababuto ni mo. Ayaw na ko na una, Kalipay ko na lang nga magkatabang ninyo. Basta, ampo lang kita. Nga dili ta masakpan ni Tiya, nga nag-apil-apil ko sa inyong relasyon. Aron makakommunicate lang mo. Salamat, Idahon. Salamat. Love letter na, ha? Ang naman sa hatred letter. Sige na, uy, ako na lang ihatod yung love letter sa ilang May. Dawata sa kanyang iyang bawas akong love letter, ha? Magpaabot ko. Nen, wala ka na si May sa among sabot. Nahatag ba naman niya ang akong suwat? Nen? Problema, Kyod. Oh, Wala na ako mahatag ni May ang suwat. Kay giimbargo ni Tiya. Nakita man niya akong pagtunol unta sa suwat ni May. Gibati-pati ko kasaba. Lakip si Mama, gikasabaan. Si Papa sab, gikasabaan. Kung ngano ko nung wa sila makasulti na ako, nga dili mag-apil-apil sa pagpakabuang ni May nimo. unsa? Matod pa ni May, dili na siya makikita nimo. Kay makigminyo na kuno siya sa foreigner nga mao'y nagustuhan sa inahan ni May para niya. Umukuyog na lang kuno siya sa maong lalaki human sa kasal. Mularga siya sa laing nasod. Dili. Dili. Diyan ako sa simbahan. Diyan kaslo si May ang maong foreigner. Adlaw sa kasal ni May. Usam-usam nga adlaw sa akong kamatayon. Pero nga nung gituod ko sa mga tail sa pag-anay din sa simbahan. Angay ko pa kasi magkita sa katapusan kayo. Ikakasal ka na, paano na ang puso ko? Nahuman ang ilang kasal. Huwag nang gawas ang bagong kinasal sa simbahan. Makita ko sa panagway ni May ang kagulanan. Ang iyang mga mata. Nauron ko siya. Paron makapalipay. May. Enrique, Oh, who is she? My darling, who is she? Congratulations. Oy, hangray, nakuyapan! May. kumusta? Anong niya kasama, ma'am? Milampos ka na, di ba? Natuman na mong gusto, di ba? Oh. Sagpago ni mo. Uwang pa ka ng bayad sa imong eskandalo dito sa simbahan. Diriyot magkabuwag si May o ang iyang bana tungod sa maong hitabo.
Naglagot ang iyang bana kung anong napakita ka pa. Gidawat ko ng akong kapakyasan. Kung nagkubak pa ang kinabuhi ni May tungod nimo, ikaw gisadaan sa tanan. Nay, nangita ni Mus gawas. Si Kinsa pa? Ay, gawsa na lang. Aron mas sayod ka. Ikaw? Ni ako? Nagabuwag na kami sa akong bana. Kaya gano? Ngano nagabuwag mo? Tungod kay ikaw nga akong gipili. Hinungdan nga nakikbuwagit ko niya. Karoon na lang. Imo ta nang gibuhat kani adto. Sawa pa ka mo magkasal. Imo ta ginabanan ng duha nato kagugma. Dili ka na ako. May bana ka na. Og di na ko gusto mahimong mangingilog. Og tawag kong kabit sa mga katawan. Nasayod ang Diyos kung nung sa ko ikaw kamahal. Pero sa iyong pagpili nga magpagkasal niya, sama ng imo kong gipatay sa pagkadaghan. Pasilo ako. Balik siya mo ba na? Nagkinahanglan siya ni mo. Enrique. Naunsa naman ng ex na mo, eh. Si May, pa? May lain pa ba? Si May. Nakigbuwag sa iyong bana nga foreigner. Pero napasapasa na lang hinuon sa bisan kinsang lalaki. Nagguba-guba lang yun na siya sa iyang kinabuhi. Siya ba nagpili siyang kinabuhi pa? Labaw sa tanan. Dako ka nagsagpa. Siya ang bugi ng inahan. Nasakitan ko sa mga daotang tabi. Nga ako nabati may tungod kang May. Napariwara lang ginoon siya. Pero unsa pa may kumahin mo? Nebot mas sa punto nga ako nagidili. Mahal ko siya. Apan sakit na sa ko siyang pabaliwa sa kabagbati nga ito niya na ito higiuna. Nagawas nun pa siya. Wa ko niya labani. Nagkasalamat sa inyong pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Enrique nga taga Lutak, Naga City, Cebu. Uban sa awit nga yang gipangayo awit nga nagalahan daghang gupa. Ang mga kaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Miss Medaluna Tumulak o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa kaawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa kaaw. Hi, hello. Kumusta kanyang tanan ng mga suking tigpaminaw ni sikat na kaintulumanon? Ang handumanan sa Sakao. O inuman sa mga artista nga may maghatag kinabuhi nining akong kaagi. Tawagan ko sa pangalan nga Serge, taga Danau City, Cebu. Apan sa dili pa nakusugan sa pagsaysay na akong sigilanon palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Hurt You Better. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi ka doon? Mau kining usa ka lalaki nga taga Danau City. Ang ato matatampo nagdasangan nga search. Ganong imong nagibuhat? Ganong gusto bang ka mapagkamatay? Nganong nabuhi pa man ko. Namatay na lang magta. Anak, kayo magsulti, anak. Ni apamigay mong pamilya nga nagkinahanglan ni mo. May nalagani kay naluwas ka pa. Kung sa may mong problema, ni apa ko ngay mahigala. Bisa pa magdaglagot ka na ako, pero kung maduol ka na ako,
Dili ti ka pasagdan. Andam ti kang tabangan. Nasayod ka ganyana. Si Alan. Si Alan. Kaya nga no? O sige, buhat ni Alan. Ako siyang gisundan. May kina siyang babae sa usa ka motel. Sa? Oh, karon nga nakagawas ka na. Ug luwas ka na sa kakuyaw. Ug luwas ka na sa kakuyaw. Isaad na ko nga dili na nimo usbon ang imong gibuhat. Dili sulbat sa imong problema ang paghikob. Ang pagkutlo sa imong kinabuhi. Salamat ha. Ganun nagpasalamat man ka. Nga wagid ko di papasagdi. Bisan pa man kung giaway ti katungod ni Alan. Mas tituo ko diya kay nimo nga akong best friend. Nga wala yung tinguhak, kung dili ang ako lang kaayuhan. Nahibaw ka gid nga pinanggata ka. Kung dili pa lang kumaikong nimo. Panguyabang kita ka ba? Iyo. Sige, kung gusto ka, panguyabi ko. Tinood ka? Musugot ka? Napanguyabang ka? Aron di na ta mag-best friend. Unya, uyab lang kita. Sure ka? Panguyabi sa lagi ko. Tanaw na ako og sugton tabak ka. Sige ha. Bantay ka man bitaw. Pero, sa pagkakaroon, nagkinalang ka pag hustong paway. Ug ba sa gabi mo balik ko. Aron formal kong mamisita nimo. Dili, isip mo sa kay gala kung dili. Usaon niya kang binuhat nga nangandoy mamahimo nimong hinigugma. Serge. Dili ka magmahay kung natagan ko nimo og higayon. Mahalon o panggaon ka. Dili ko ikaw pahilakon. Hi, tita. Mamisita unta ko ni Milit. Nauwahi ka lang og gamay. Ha? Kaya nga nung di eh. Wa na. Gidagit ng Alan si Milit. Sa? Ni Anidud si Alan. Nangayo na mo pasaylo. Nga mga ginikanan ni Milit. Nangayo sa tiyag pasaylo ni Milit. Kaya natintalan ko no siya sa maong babae. Nagbalik sila? Ay, tingali. Gipong nga na mo si Milit nga dili mo kuyog ni Alan. Pero di kuyog man yun. I'm sorry, pero gidawat na ako ubalik si Alan. Milit. Nangayo siya og lain chance. Ug gihatag ko kini niya. Tungod kay mahal ko kaayo siya. Unya ako. Magunsa naman lang ko. Dili ko ikaw hinigugma. Best friend lang gihapon ka. Ug maura ka na ikahatag ko nimo. Friendship lang. Si Alan ang akong gimahal. Milit. Kuya, naa si Ate Milit sa gawas. Nangita na mo. Mahimo bayit? Ayaw pag kumidya? Nasayod ka na gyud. May pinagdaanan ko. Sakit para rin dughan ko. Ay gani ko kumidya sa mana. Ay, huwag mo kung magkomedya. Tinuod akong misulti. Naa si Ate Milit sa gawas. Nangita ni mo. Kung naghilak. Serge! Ano sa problema? Nganong nakilak ka? Gabi na kayo. May anhi ka pagkat sa bahay. May text ka na lang unta. Ako na limit sa inyo. Di ko ganahan nga ito buhilak sa bahay. Kaysa dyan kong mama o papa. Kung ganong nakigbalik pa ko ni Alan. O di buhilak rin ay gihapon ko. Search na bagi ko. Mahal ko kayo si Alan. Pero sakit na kaya kibuhat. Human ako siya basapin at tugurang higayon. Nasumda na sad. May lain na siyang babae nga gikabuangan. Nasayod ka ba unsa ni kasakit Alan ako? Ang makita ti kang muhilak tungod ni Alan? Mahal kay ti ka. Kung imo lang utak mong kitagan o higayon nga mahalong ta ka. Labo pa sa kala. Nagmalipayan na unta ta. Huwag ka na unta mag-antos karon sa mga kamot niya itong tawhana. Mahal lang ko. Di ka gid magmahay. Huwag idawatan ni Milit ang akong kugma. Pila ka adlaw ang nakalabay, nasayran ko na lang nga okay na sad sila si Milit ug Alan. Huwag ako makaantos
ako na lang gid ang nagpalayo. Milarga ko sa Danau. Sa ako magwa nga lalaki nga nagminyo og taga Danau ra pud. Aron malimot ko kang milit. Og lingawon ang akong kaugalingon. Apan mahal paghapon ako si Milit. Pero di lang ko niya mahal. Di lang sa kumamugos. Daghang kay salamat sa inyong paghatag og kinabuhi nining akong suwat tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Serge. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan. Treat you better. Ang mga kaagi gibatan ng duwa sa radyo ni Meraluna Tumulak o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu isap mga higala o mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyo. Bye.